kinabuhita, dunay nag-atima dinhi sa kalibutan. Kita gibantayan bisan sa kalisdanan, bisan sa katalagma. Ikaw ug ako nakalaban. Ang kinabuhita, dunay nag-atiman dinhi sa kalibutan. Kita gibantayan bisan sa kalisdanan, bisan sa katalagma. Ikaw ug ako nakalaban. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay. Ayaw usiki, ayaw gyud sayangi ang nagsakripisyo nga ikaw mabag-o. Ka ikaw kikiyahan o gitudloan aron makapuyo sa kalangitan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay. Busa padayon ta sa pag-alagad niya, diha sa pagsimba. Magkahiyo sa kita, dili nato kalimtan. Magkahiyo sa kitang tanan, buhat kung maayo kita gantihan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi.
magbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome na usab sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday naghatag kanato kadasig ug kusog labaw sa tanan. Naghatag siyang panahon aron kita makadungog na usab sa iyang mga pulong, mga mensahe nga gikinahanglan natong makatunan sa atong panag-uban. Ang magpabiling Sa atong pagsugod ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, mag-ampo kita. dili mausap. Amahan namo nga Dios sa makakagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo nga imo kaming gihatagan Nga ako og kadaugan og kalampusan sa among pagpuyo ning naong sa kalibutan. Amahan, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo nga imo kaming giatimang ug imo kaming bantayan, giproteksyonan. Dalaygon ka nga Dios nga paday naghatag ka namo kusog ug nagtagbo sa tanan nga gikinahanglan sa matag usa namo nga kinabuhi. Salamat o Dios sa walay hunong nimo pag-atiman sa tanan nimo mga katawhan nga mingdangop misalig mingtuo kanimo. Amahan niya kami o Dios aron sa pagpaminaw na usab sa imong mga pulong ug paghatod og mga pagdaig pagpasalamat sa walay hunong nimong pag-amuma kanamo. Salamat o Dios nga imo na usab kaming atimanon, ang magpabiling panalanginan sa imong mga pulong nga mao'y gikinahanglan sa among pagpuyo ning naong sa kalibutan. Iblas kino matang usa dili na sa among pagpaminaw karon ang imong mga pulong mao'y among makatunan ug ang imong mga mensahe mao'y among masabtan. Tabangi usab kami sa pagkinabuhi sa mga pamaagi nga imong gibilin sa balang kasulatan nga alang kanamong tanan, kay ang imong pamaagi modalaman kanamo diha sa kinabuhing wala nay katapusan. I declare blessing sa matag usa in Jesus name. Amen. Amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Sumala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Dili sa buhat di kita mamatarong, aron kita mamaluwas. Si Jesus Mayong gabi, mayong nga pagpaminaw sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato nga programa, dili ta mosalig sa kahitasan. pinaagi sa Lang ang 11.3 anano ka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Mayong gabi sa tanan. nasa tibuok nga kalibutan, siya ang Diyos nga balaan. Mayong gabi, mayong nga pakigpaminaw, maayong nga pakiguban ilabi na sa tumagigsuonan diha sa sitio Tubod nila Brother Moses Cardente, Brother Pedro Arsola, og diha sa Sardinia proper. Maayong gabi ni Brother Dondon. Maayong gabi, may pagpaminaw sa ato mga kaigsuonan diha sa sitio Ampak, sitio Linao, og sa ato mga kaigsuonan diri sa sitio Kalugtugan. Maayong gabi, maayong pagpamati sa tanan. Dalaygon ang Dios nga magpadayon magpanalangin kanato sa ato nga panag-uban mga kaigsuonan nga diin na ato na usab nga hisgutan og madunggan masabtan ang mga pulong sa Dios diha sa balaang kasulatan diha sa libro sa Hebreo kapitulo 10. Ang buwas namin, Matud ta sa paghatag og pagtumbaya sulatan sa mga mensahe o mga pulong gikan sa ato mga kaigsuonan nga gipaabot diri sa atong panag-uban.
Maayong gabi ni Prince Bindulo, maayong gabi pastor, uban sa imong pamilya pastor, ug salamat sa pulong sa Dios nga akong nabatian sa imong live. God bless. Salamat kayo brother Prince, ug si Hilda Loang pastor, request ko song Ampingi Ginoo ang kinabuhi ko. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ninyong tanan diha mga kaigsuonan. Tubuhin lang sa ligi ang kamhanan na nagmug na sa tigubog na kalibutan. Siya ang Diyos sa balaan. Sundin ako siyang dahigot ipayaw, uban sa pagsayaw, pagkapat sa ilong gamot. Ang akong nakita diri Ampingi, ako ning Tagalog pagtaga diri sa atong panaguban mga igsoon sa Ginoo. Gika ni Wilmar Villanueva Aligado. Maayong gabi Pastor Gideon, dalaygon kayo ang Dios sa kanunay. Siya nagpahinumdom pinaagi sa ihang mga pulong nga gikinahanglan sa matag usa. Request song Makalangit Ikaw ang Iwag. Salamat sa pagtugtog pastor. Shout out ko sa Siato Negros o Oriental Aligado family. Watching from Pulilan, Bulacan. Maayong gabi, maayong pagiguban ni Eloisa Pungasi. Blessed evening, Pastor. Watching from Katigbian, Bohol. God bless you, Pastor. Great lang ko sa akong papa na si Ernie Pungasi. Maayong gabi ninyo diha, Sister Eloisa. Ato mga kigsoon na diha sa Katigbian. Kaganina nin tawag si Pastor Arbiol, Dennis Arbiol nga taga Katigbian. I hope nakaila ka Sister Loisa niining akong amigo ug suod nga higalang pastor diha sa Katigbian. Si Marilyn Orizion, maayong gabi pastor. Awit Makalangit Labaw sa Tanang Butang. Sister Nars Buyan, maayong gabi. Maayong gabi ni Prince Bindulo. Request kong kanta pastor, Inspirasyon Ka. Salamat pastor and God bless pastor, kauban sa imong pamilya. Ang malakang ko kay kanimo lang nakaplagan ang Ginoo nagkalpasan. Karon ikaw Mayong gabi may pakiguban ni Uberis Gina og si Romelita Bugais Pilisco. Good evening pastor, salamat sa Ginoo sa kahigayonan, salamat sa Dios nga pinaagi makalahutay madasig tahangtod sa pagbalik sa Ginoo. Dalaygon ang Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Importante gyud makalahutay ta mga kaigsunan hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesus. Mayong gabi, maayong pakiguban ni Anib Sirenio watching from Sigaboy, Davao Oriental. Samtang nanihapon pagkanindutan no. akong dughan dili Matod pa nagtan-aw sa imong live. Anya hinahinay ra gyud mo hungit. Anya insakto ra gyud og usap ng insakto pagkakuyam. Si Uberis Gina, request ko pastor, ikaw ang kusog. Kumusta mo? Ang Dios magpanalangin. ang malakang ko kay kanimo lang makaplagan ang Ginoo nagkalpasan. Evening pastor, uban sa imong family, musta mo? Okay ra gyud dire. Okay ra gyud mi. Salamat sa Ginoo. Si Tatay Arnold Pasyon, maayong gabi. Pastor Gideon, nagtan-aw na pod ko sa imong live. Kumusta mo diha sa Mandawi, Tatay Arnold? Kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin. Si Tatay Arnold usa ka malipayon nga tao. Malipayon nga Kristohanon, nindot kaayo nga ikauban. Ibanding sa mga puluhaton sa atong Ginoo. Kiyasi Mizaki Zaza, mayong gabi kanimo pastor. Salamat makapaminaw na sa misa pulong sa Ginoo. Mayong gabi may pagpaminaw. Si Cornelio B. Basyaw Tunan, maayong gabi Pastor Gideon, request kong kanta Kinabuhing Bago. God bless gikan diri sa Davao City.
Mayong gabi ni Ray Fant, mayong gabi Pastor, live na ka sa 96.7 Shiny FM Upper Lambog Badjan, request song Langit ang Hinungdan. Salamat, salamat Pastor. Okay, ako rani nga andamon, ako rani nga i-save brother og mayong pagpaminaw sa tanan mga listeners, followers sa FM Badjan 96.7 Dalaygon ang Dios. Si Joymar Corsiga, shout out Pastor sa Jesus My King Church from Mabini, Bohol. Maayong gabi, may pakiguban sa ato igsoon Gregorio Kiring. Maayong gabi Pastor Gideon, awit makalangit kanta nimo Pastor. Unsa man nga kantahas Brother Gregorio. Amusta mo diha sa Leyte. Dalaygon ang Dios magpanalangin, sumala sa ihang mga pulong na siya magabalos, siya magaganti, sumalas atong gipugas. Si Nars Buyan, maayong gabi Pastor Gideon, pwede mangutana bahin sa mga kalingawan, bahin og pista kay ang among lungsod pista daghan ang nagkalinlain nga kalingawan. Apan dili god sugalan kana bang mutan-aw og mga concert og okay ra ba na kay basin gibawal sa na tungod kay pista man god. Salamat sa Ginoo. About sa concert, depende sa kuan kanang mga singer, depende sa mga kanta. Importante gyud kanang mag-amping lang gyud. Aduna magay mga panahon, mga kaigsuonan nga moadtog mga concert, moadtog mga kanang kalingawan, no, labi na kong pista. Matud pa nila kanang tanan gihalad sa ilahang patron, pero ikaw nga moadto panalitan kung moadto ka alang sa pag-concert, imo na siyang tan-aon kung kabubuton ba sa Dios, ikalipay ba sa Dios. Kung dili kabubuton sa Dios ug dili ikalipay sa Dios, dili wala tay rason nga nung moadto pata. Ang pag-adto nato sa mga like pista or kalingawan, mga kaigsuonan nga wala tay makuha kanang wala tay makuha nga ikatabang sa atong kaugalingon, ilabi na diha sa ato ang pagpangalagad sa Dios. So walay kapuslanan. So dili nato sayangon ang panahon, oras o kahigayonan. Mas maayo pa nga ato nang idaig, isimba, ituon, ipamalandong sa pulong sa Dios. So kitang tanan nga mga magtotoo Kristohanon, gitagaan ta og mga pagdasig sa atong Ginoo kung unsaon nato paggamit ang mga oras, adlaw, simana sa atong kinabuhi sa paagi nga mahimaya, maalagara nato ang Dios. Dili nato kalimtan ang pahinumdom ni Apostol Pablo nga bisag unsay atong buhaton nato ni sa paagi nga nahimaya ang Dios. So matag karon og unya kung mo gamit ta sa ato ang kinabuhi ug mo gamit ta sa panahon nga gihatag sa Ginoo sa atong kaugalingon, ato gyung pamaladongan ug ato gyung kanabitang susihon o tingkayon kung makapahimaya ba ni sa Dios. Kung makapahimaya sa Dios, dili ta mo rason nganong ato nang buhaton. Mana nga ang ako lang gyung ika-advise ana kung kalingawan lang nga rason nga nung moadto ta ana nga selebrasyon, susiha kung doon na ba kay makuha nga ikatabang sa imong pagpangalagad sa Dios. Kay kung moingon tang bawal, mga kaigsuonan, dunay mga bersikulo diha sa Biblia nga dili ta dapat makiguhugoy, dili ta mo dapat mo adto sa mga dapit nga diin na ang kalihukan sa mga kalibutanon. So ilayo na to atong kaugalingon kay diha nga kana nga sitwasyon maduol kas mga tentasyon. So nganong kinahanglan pa man natong iduol atong kaugalingon aron maduol tas tentasyon. Kinahanglan atong ilayo, likayan ang unsa may mga pagsulay diris naong sa kalibutan. Inspirasyon ka sa Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Pasito Hinila.
Maayong gabi Pastor, tanaw na sad ko sa imong live from Usami City. Si Emilio Kabugos, maayong gabi. Si Sagrave G. Vargas, maayong gabi Pastor, og sa imong pamilya og sa tanan nga nakasunod sa imong programa. Request song Alagad Igsoon, salamat. Si Eloisa po nga si yes Pastor, kaila ko na Pastor Arbiol dito ko ganina pagtawag niya nimo ganina. Request lang song Isinggit. Okay, salamat kaayo. Dalaygon ang Dios sa inyohang kinabuhi diha. Okay, atong taganog pagtagad ang awit magkalangit, ikaw ang kusog diri lang sa tong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalampanan, muabot man ang problema, walay mahika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalampanan, walang abot man ang problema, walay maika pahimulan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Sister Marcel Henriksen. Mayong gabi ninyo diha sis uban ni Sir Ivan og happy wedding anniversary ninyong duha. Ang Dios paday magpanalangin ug maglig-on ilabi na sa inyong relasyon. Laygon ang Dios nga mo'y mag-uban magiya kaninyong tanan diha sa Sweden. Kumusta mo diha Sister Marcel? Si Marla Im Iduyan, good evening Pastor Gideon, God bless you. Romelita Bugais Pilisco, good evening. Pastor request ko Pastor, pagdaig nga tinod anay. Salamat kayo. Si Marlene Garganera, matud pa maayong gabi Pastor. Salamat sa imuhang mga prayer, hapit mugawas akong sister sa ospital Pastor. Request kong song Makapahulay, salamat Pastor. Oras sa ato nga programa alas 7:59 na. Alang sa mga naay request ato raning tagaan og pagtagad human sa mga pulong nga ato karong hisgutan. Unsa man kalayo Ato lang tinguhaon nga makasugod tag sayo sa ato nga panag-uban sa paghisgot sa pulong sa Ginoo para humanon nato ang tibuok kapitulo sa kapitulo 10 sa Hebreo. Kay ato na siyang hisgutan kay dunay mga dagko nga mga mensahe nga gikinahanglan natong masayran o gikinahanglan natong makatunan sa maong kapitulo diha sa Hebreo kapitulo 10. Akong ipasod ning kinabuhing bag-o o niya human niining kinabuhing bag-o mga kaigsuonan moadto na ta sa pulong sa Ginoo. Ani akong Ginoo, nagasangkit kanimo. Ani ako Ginoo, nagapaubos sa ngalan mo.
Request song kanta pastor, inspirasyon ka. Kay murag ako ano ni napatukar no. Si Ate Ars, maayong gabi Pastor Gideon Dalaygon ang buhing Dios. Shout out ko sa akong pamilya sa Sarangani Clan. Si Aida Palsiso, amen. Maayong gabi Pastor Gideon. God bless, Jesus Christ love you. Salamat kaayo ni Aida Falsiso. Si Emeline Valiser, mahusay, maayong gabi Pastor Gideon, listening from Tabuelan, Cebu. Si Chari ang Dagansina, maayong gabi ni mo Pastor og sa tanan nga namati sa mensahe nga imo hang ipaambit. God bless sa imo Pastor ug sa tibuok pamilya. Si Nel Ricabo, maayong gabi watching from Lapu-Lapu, Cebu. Maayong gabi ni Norim. Maayong gabi ni Elsa Munda ug si Ate Ars request og dungog himaya. Sige, si Girly Salvia Pigalan, maayong gabi. Si LGC Ta Kamingawan, maayong gabi. Og si Akira Manukan, good evening. Si Dilsa Gumaid, maayong gabi Pastor. Salamat sa Ginoo nakatintanaw na pod ko sa imong live. Watching in Oriquita City, Misamis Occidental. Si Mildred, maayong gabi Pastor. Maayong gabi isad. Si Nars Boyan, salamat Pastor Gideon sa mga tambag advice og nakasabot ra ko. Daghan jud kaayong salamat. Amen no. Si Mayit Payod, maayong gabi Sister Mayit. Maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang mga naminaw. Request ko og song Igabalos. Maayong gabi, may pagpamati ni Sister Rochelle. Good evening Pastor Gideon. Maayong gabi kaninyong tanan. Si Marilyn Orision, good evening Pastor. Prayer request ko ngadto kang Josephine o Kilion. Maangkon unta niya ang hingpit nga kaayohan nga naa siya sa hospital sa City Hall. Okay. Tanang dados mga pag-apo atong pasalamatan ng Dios. Si Fidel Rosario Kiring, maayong gabi Pastor. Uban sa tibok mong pamilya ug sa tanang naminaw sa imong programa. Si Brother Bong Gigano, maayong gabi Pastor Gideon ug sa tanang nagsunod sa imong live karon. Naalang ko'y pangutana Pastor kay naay mangutana naho about Christmas. Saan daw nagmula ang Christmas, Pastor? Nganong gina-celebrate sa mga Christian unsa daw kahulugan sa Christmas? Nga wala mani sa Bible. Salamat sa pagbasa. Pastor, sa God bless no. Wala kuno sa kanang Bible ang Christmas. So daghang mga selebrasyon nga wala sa Biblia nga gina-celebrate sa mga kanang ginahimo sa mga Kristohanon. Dunay mga selebrasyon, mga kaigsuonan nga ginaumol sa tao nga sa paagi nga para sa Ginoo. Kana bitawng nahimaya ang Dios. Kumiingon ta nga Christmas mga kaigsuonan, ang mensahe gyud sa Christmas nakasentro na ni Jesus Christ. Wala na sa nakasentro mga kaigsuonan about sa selebrasyon sa kalibutan, kundi nagpahinumdum na nga dunay Kristo. Dunay mensahe si Kristo. Kanang pulong Christmas. Ang gisentro ana mga kaigsuonan ang pagkatao ni Ginoong Kristo, mga mensahe ni Kristo nga alang natong tanan. Og ang tanan nga mga Kristohanon nga nagtuo og Kristo nabahin gyud pod sa duha ka bahin. Dunay mga Kristohanon nga dili sila motuo og Christmas, dili sila mo celebrate og Christmas. Pero dunay mga Kristohanon sad nga mo celebrate og Christmas. Pero ang matag-usa gitambagan sa Biblia nga walay katungod ang matag-usa sa paghukom. Kung ang usa ka tawo nagsaulog o usa ka Kristohano nagsaulog siya sa Christmas, ang Kristohanon nga wala magsaulog, wala sa tagig authority sa paghukom sa Kristohanon nga misaulog about Christmas. Pero kung moingon ta nga mensahe about Christmas mga kaigsuonan,
wala na maghisgot sa organisasyon, wala sad na maghisgot mga kaigsuonan og simbahan. Naghisgot na sa katuyuan, plano og plano sa atong buhi nga Dios diha kang Kristo Jesus. Mensahe ni Hesukristo, mga pagtulunan ni Hesukristo, ang unod gyud sa pulong Christmas. Maunay imuhang kanabitang dapat ibutang nato sa atong nauna o sa atong kasing-kasing. Unsay gyoy gibuot ipasabot anang Christmas. Sa pulong pa lang Christmas, Christ gigikan na sa pulong Kristo, no? Muna nga mensahe about Christ na ay natao, nagpakatao, o niya namatay, gilubong, nabanhaw. Ang Christmas, pagsaulog, paghandom, or pag-celebrate sa pagkatao sa atong Ginoong Hesus. Ang uban mo ingon nga dili ta mo sa ulog og Christmas kay dili mga born again, dili mga Christian ang nagpasiugda ana. So kanus man di ay ta mo sa ulog sa pagkatao ni Ginoong Hesus. Kanus man di ay nato sa ulogon ang paghimugso sa atong Ginoong Hesukristo. Diha sa Biblia wala gyud gi pamulong bisan usa na lang ka bersikulo. Kumbaga silent ang Biblia mga kaigsuonan mahitungod sa pitsa, bulan, sa tuig, kon mahitungod sa pagkatao sa atong Ginoong Hesus. Lamang kitang tanan gawas nun sa pagsaulog sa pagkatao ng Ginoong Hesus. Pero dili sad maayo mga kaigsuonan nga atong saulogon ang pagkatao ng Ginoong Hesus sa bulan sa iyang pagkamatay. Like sa Marso, April. So dili sad maayo mga kaigsuonan nga sa ulogon nato ang pagkatao ng Ginoong Hesus sa bulan sa Mayo. Pero libre ang matag usa. Matag usa ka Kristohanon libre kung kanus-an niya sa ulogon. Sa paagi ra gyud nga ang minsay sa pagsaulog sa pagkatao ni Ginoong Hesus about gyud Christ, about gyud sa mga saad ni Jesus ug sa mga plano sa atong Ginoong Hesukristo nganong siya nagpakatao sa kalibutan. Dili na to wadon ang kanabitang tinuod nga mensahe about Christmas. Wala na maghisgot mga kaigsuonan sa kanabitang pagbinayloay og mga regalo. Lamang gipractice na siya mga kaigsuonan sa mga Kristohanon para pag kanabitang pag-remind o pagpahinumdom sa matag-usa, dili lang mga kaigsuonan kanabitang pagbansay sa matag-usa sa paghinatagay sa atong isig ka magtotoo, sa atong isig ka Kristohanon. Ang uban moingon nga Christmas dapat sa tanang panahon, ang Pasko dapat sa tanang panahon. Pero moingon tang dapat sa tanang panahon, maglisod man gani ta ipakita nato ang Pasko o Christmas sa Disyembre kanang paghinatagay alang sa uban mga kaigsuonan. So sa ako ra gyud nga pagmamalanong about Christmas mga kaigsuonan, kay kung imulantaon ang duha ka ang Kristohanon manggod karon, nabahin gyud. Nabahin kung imulantaon. Dunay mga simbahan nga dili sila makig-fellowship sa mga Kristohanon, or dunay mga Kristohanon nga dili pod makig-fellowship sa mga Kristohanon nga musaulog og Christmas. Dayong mo judge din sila. Mura sila mga Hudyo nga dali kayo maka-judge, dali kayo makahukom. Nya kung pangutan-on sa man kung magsaulog ta og Christmas, maimpierno mi kamoy malangit. Di mapud mo tingog. So dili kana bitang makaingon tang walay bili ang paghukom. So dili gyud maayo ang paghukom kay wala mapud gyud tatagaig authority
ug kana bitawng gahom sa paghukom sa atong isig ka magtotoo. So sa ako nang gikaingon, libre gyud ang matag usa. Buti pasabot gawas no ng matag usa, lamang ang pagpahinumdom sa Biblia mao ni buhaton nato unsa may angay natong buhaton sa paagi nga napasidunggan ang Dios. Importante napasidunggan nato ang Dios diha sa atong pagsaulog mahitungod sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo. Walay lain nga mensahe about Christmas, ang pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo, ang ihang mga plano, ang ihang mga saad diha sa matag usa ka tawo nga mintuo kaniya. Moadto na kita mga kaigsuonan sa pagpamati sa pulong sa Dios, pag inambitay sa mga mensahe sa Dios. Ato ning hutdon pagbasa kining tibok kapitulo, medyo taas gyud ni siya mga kaigsuonan, lamang kinahanglan nato ning hutdon para atong makita ang kanang tibuok nga mga mensahe diha sa maong kapitulo. Palihog ablihi inyo ang Biblia, manaaman sa cellphone o naa sa Biblia di papel, importante nakasabot ka sa pagbasa nimo niini. Hebreo kapitulo 10 bersikulo 1 nag-ingon, ang balaod sa mga Hudiyo dili hingpit og dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang. Anino lamang kini sa maayong mga butang nga umaabot. Ang samang mga halad gihalad kanunay matag tuig busa unsaon man sa balaod sa paghimpit sa mga tao nga moduol sa Dios pinaagi niining mga halad. Kung tinuod pang nahinluan sa ilang mga sala ang mga nagsimba sa Dios, dili na unta sila mobati nga sad-an gihapon og wala na untay mga panghalad nga himuon. Apan kining mga halad sa matag tuig nagpahinumdom sa mga tao sa ilang mga sala. Kay ang dugo sa mga toro nga baka og ang mga kanding dili gayud makapawagtang sa mga sala. Tungod niini sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios, dili ka gusto sa sakripisyo og mga halad nga mananap apan giandaman mo ako og usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad sa mga mananap o nga gisunog didto sa laran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya miingon ako, ania ako o Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Sumala sa nisulat bahin kanako diha sa libro sa balaod. Una sa tanan miingon siya dili ka gusto og mahimuot sa mga sakripisyo og mga halad nga mananap. Dili mga halad nga mananap ang imuhang gipangayo aron sunugon dito sa laran og dili usab sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Kining tanan mga sakripisyo mao ang gipangayo sa balaod. Unya miingon siya, ania ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa gisalikway sa Dios ang tanang mga karaang sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Kristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala. Pinaagi sa paghalad siyang kaugalingong lawas sa makausa lamang og alang sa tanang panahon. Adlaw-adlaw ang matagpari nga mga Hudiyo nagbuhat sa ilang relihiyosong tulumanon og nagsubli-subli paghalad sa mga sasamang mga sakripisyo. Apan kining mga sakripisyo dili gayod makapawagtang sa mga sala. Apan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala. Kining sakripisyo ay epektibo hangtod na gayud sa kahangturan og unya milingkod siya sa tuo sa Dios. Dito naghulat siya karon hangtod nga ang iyang mga kaaway himuon sa Dios nga tumbanan sa iyang mga tiel. Busa pinaagi sa usa ka sakripisyo gihingpit niya hangtod sa kahangturan katong nahinluan sa sala. Kay nagpamatuod usab kanato ang Espiritu Santo. Una sa tanan, nag-ingon siya, mao kini ang kasabutan nga akong himuon tali kanila inig abot na niadtong mga adlawa. Nag-ingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga kasing-kasing og isulat ko kini sa ilang mga hunahuna. Unya miingon siya, dili ko na hinumduman ang ilang mga sala og daotang mga buhat. Human kini mapasaylo, wala na kinahanglan na ang halad aron pagwagtang sa mga sala. Busa mga igsoon, mahingpit kitang kagawasan sa pagsulod sa labing balaang dapit pinaagi sa dugo ni Hesus.
Gibuksan niya alang kanato ang usa ka bag-ong agianan. Usa ka buhing agianan laho sa tabil nga sa ato pa pinaagi sa iyang kaugalingong lawas. Duna kitay usa ka ganghaang pare nga nagdumala sa balay sa Dios. Busa manuol kita sa Dios uban sa mapinatud-ong kasing-kasing og lig-ong pagtuo. Duulo nato siya uban sa kasing-kasing nga pinaagi sa pagbisibis na hinluan gikan sa konsensya nga sad-an og sa mga lawas nga nahinluan pinaagi sa tubig nga putli. Magpabilin kitang malig-on sa paglaom nga atong gihuptan karon. Gihuptan kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayud niya ang iyang saad. Magdinasigay kita sa pagpakita sa gugma og sa pagbuhat sa maayo, dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdinasigay hinuon kita labi na gayod nasayod kamo nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Kay wala na'y sakripisyo alang sa mga sala nga kung tuyoon gayud nato ang pagpakasala human kita mahibalos kamatuoran. Ang nahibilin hinuon mauna lang ang kahadlok sa umalabot nga paghukom og sa mabangis nga kalayo nga mulaglag sa misokol sa Dios. Patyon sa walay kulo-kaluoy ang makalapas sa balaod ni Moses kun hukman ang sad-an pinasikad sa pagmatuod sa duha o tulo ka saksi. Karon unsa may angay natong buhaton ngadto sa tawo nga nagtamay sa anak sa Dios og nag-isip nga walay bili ang dugo sa kasabutan nga naghinlo kaniya, ug unsa may mahitabo sa magbugal-bugal sa espiritu nga naghatag sa grasya, sigurado gayod nga mas bugat ang silot nga ipahamtang kaniya. Kay nasayod kita kinsa ang nag-ingon manimalos gayod ako og pabayron ko sila. Og nailhan usab nato nga miingon hukman sa Ginoo ang iyang katawhan, makalilisan gayod ang pagkahulog ngadto sa kamot sa buhi nga Dios. Hinumdumi unsay nahitabo kaninyo kaniadto niadtong mga adlawa human kamo danagi sa kahayag sa Dios. Nagantos kamo og daghang mga butang apan wala kamo mabuntog diha sa pagpakigbisog. May mga higayon nga gibugal-bugalan kamo o gidawg-dawg atubangan sa katawhan. Usahay nahiapil kamo kanila nga nahiagom niining paagiha. Nakigambit kamo sa mga pagantos sa mga priso sa dihang gisakmit ang tanan ninyong mga kabtangan. Malipayon kamo nga midawat sa inyong kawadon tungod kay nasayod man kamo nga naghupot kamo og mas maayo pang mga kabtangan nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Busa ayaw wada ang inyong pagsalig kay duna kitay dakong balos. Kinahanglan nga magmapailubon kamo aron mabuhat ninyo ang kabuton sa Dios og madawat ang gisaad kay sumala sa gingon sa kasulatan dili madugay siya nga moabot gayod, dili siya maglangan apan ang matarong kong katawhan mo tuog mabuhi apan kun may musukwahi kanila dili ako mahimuot kaniya. Dili kita katawhan nga musibog og tungod niini mga laglag kun dili katawhan kita nga adunay pagtuo ug maluwas gayod kita. Ako ning gibasa paghurot mga kaigsuonan tungod kay dunay mga dagko nga mga mensahe nga atong hisgutan. Una nga mga dagko nga mga mensahe nga gipakita diha sa kapitulo 10 sa Hebreo mga kaigsuonan gikan sa 1 hangtod sa 39. Ang una nga dagkong mga mensahe nga gikinahanglan natong hinumduman o tipigan bisan asa taninaw sa kalibutan. Una, hingpit nga halad. Ang hingpit nga halad mga kaigsuonan humana kausala man kini alang sa tanang panahon. O kining maong halad, hingpit nga halad mga kaigsuonan, giklaro sa atong gibasa, nakapahingpit ni sa tanang mituo kaniya. Nakapahingpit ni mga kaigsuonan sa kinabuhi sa tao nga midawat og mituo sa atong Ginoong Hesukristo. Alang sa mga tao nga mituo og midawat Hesukristo, doon na naghihingpit nga kabag-uhan. Hingpit nga kaluwasan mga kaigsuonan alang sa tinuod nga midawat. Pero alang sa mga taong mituo, midawat nga dili tinuod, kay naamang ko'y tao nga mindawat mga kaigsuonan apan nausab ang iyang hunahuna. Nindawat pero nausab man. Murag gibalik bitaw ang iyang gidawat. Ikaw ug ako
nga migdawat sa atong Ginoong Kristo og mituo kaniya, dapat dili nato ibalik ang ato ang nadawat nga kaluwasan. Dapat dili nato ni ibalik, dili nato ni kana bitawng dili nato makaingon ta nga pasagdahan. Dapat mga kaigsuonan, ibutang nato sa ato ang kinabuhi sa atong naunang kasing-kasing nga kining kaluwasan nga atong nabatunan diha kang Kristo, wala na ni magkinahanglan paglaing pang mga halad. Wala na ni magkinahanglan paglaing mga sakripisyo. Unya, giklaro na gyud po diha sa atong gibasa mga kaigsuonan nga human nga kita gihinluan, human na kita gipasahilo, human na kita mga kaigsuonan na luwas gikan sa sala, magpadayon ta sa pagkinabuhi nga kanang hinlo at tubangan sa Dios. Kay wala na may lain pang halad nga makapawagtang sa atong sala. Makapawagtang sa ato ang kanang kahugaw at tubangan sa Dios. Giklaro usab diha sa ato ang gibasa gikan sa 1 hangtod sa 18. Giklaro diha kanang pulong hingpit nga halad. Ang hingpit nga halad mga kaigsuonan mao ang kinabuhi sa atong Ginoong Kristo. Gihisgutan usab ang mga halad nga kaniadto ginahimo sa mga alagad diha sa tigumanan sumala sa balaod gikan pa kang Moses. Ang mga halad mga kaigsuonan nga ilalom sa balaod ni Moses dili hingpit. Dili gyud makapausab sa kinabuhi sa tao. Mao na nga kung imong tan-awon ang istorya sa Biblia, istorya sa karaang panahon, dunay mga tao nga maghinulsol pero pila ka tuig magpakasala na pod sila. Unya, para mahinlo na pod kuno sila, mapasaylo na pod ang ilahang mga sala, para masiguro bitaw nga naa sila'y kapasayloan, ilang giunhan, kumbaga naniguro sila para mahimong hingpit sila nga moatubang-atubangan sa Dios. Ang ilang gibuhat sa ilang pagpaniguro, mga kaigsuonan, sumala sa balaod, kinahanglan maghimog mga halad ang mga pari matag tuig. Pero dili na mao'y makapawagtang. Kung imong lang taon ang istorya sa paghalad mahitungod sa sala sa karaang panahon, pagtabon lamang, dili gyud pagwagtang. Mao nang giklaro diha sa Biblia mga kaigsuonan nga ang mga balaod sa mga Hudiyo ug ang mga halad mga kaigsuonan nga ilang gihimo dili gyud hingpit, dili insakto mga igsuon, kay wala man kay makapawagtang sa sala sa tao, wala man makapausab gyud sa dagan sa kinabuhi sa tao. Kana bitaw mga tao nga ilalom sa balaod ug mga pagtulunan sa balaod ni Moses mga kaigsuonan, kung imong lantawon lahi ra gyud og kinaiyan ni Kristo. Naamay mga tao gyud og mga simbahan nga kanunay nagtamod sa mga balaod. Moingon gyud ko nga dunay kalahian ang ilang kinaiya sa kinaiya sa atong Ginoong Kristo. Kay ang kinaiya ni Kristo mga kaigsuonan nga iyang gipakita diri sa kalibutan, wala gyud siya mohukom, kay dili pa time ang paghukom. Pero alang sa mga tao nga ilalom sa balaod, even sa panahon ni Ginoong Hesus, katong mga tao nga nagtamod sa mga balaod ni Moses, grabe kay silang makapanghukom, ilabi na sa atong Ginoong Kristo. Gilutos nila si Ginoong Hesus, pinaagi sa balaod. Ilang gihimong instrumento ang balaod para lutoson si Jesus. Mausay nahitabo sa atong panahon karon, alang sa ubang mga kasimbahanan nga nailalom sa balaod ni Moses, ilang gihimong instrumento ang mga pagtulunan og balaod sa Biblia para maguba ang relasyon sa ilang isig ka tao. Nga wala mo tuman ni mutamod sa balaod ni Moses. Alang nila, kitang mga tao nga wala mailalom sa balaod or wala magtamod ni mutuman sa mga balaod ni Moses, dili ilang pamilya. Bisan pa kung kaugalingon yun nilang
Pinoy-anan, kung dunay sakop sa ilang kaugalingong Pinoy-anan nga dili mo sunod, dili mo tuman sa balaod ni Moses, ila nang hukman. Isipon na nilang langyaw kumbaga, kay maumanay yun ay pagtulon anpod sa balaod. Pero dili gyud na hingpit, kay giklaro sa tong gibasa nga kanang mga halad or mga pagtulonan sa balaod, mga kaigsuonan, ilalom sa pagdumala ni Moses, dili gyud makapahingpit sa kinabuhi sa tao. Mao na nga mingnaog si Jesus aron ihalad niya ang ihang kaugalingon para mahingpit gyud ta diha sa atubangan sa atong Ginoong Hesus. Dili na to kalimtan mga kaigsuonan nga sa atong pagpangalagad karon sa atong Ginoo, samtang nagpuyo pa ta sa ibabaw sa yuta, nahingpit ta. Kining atong kahingpit mga kaigsuonan dapat ato ning ikinabuhi. Mao nang dasig sa atong Ginoong Kristo pag mahingpit mo. Kay gitapos naman ni Ginoong Hesus ang halad aron ikaw ug ako mahimong hingpit nga makahalad, makaatubang, makaduol sa Dios, ingon nga balaan matarong sa atubangan sa Ginoo nga mo'y tag-iya sa tanan. So dinhi giklaro mga kaigsuonan nga pinaagi sa sakripisyo sa atong Ginoong Kristo, kitang tanan nahinluan, kitang tanan napasaylo, o gisaksihan kini sa balang espiritu. Usa sa mga ebidensya or mga ilhanan sa mga tao nga hingpit atubangan sa Ginoo. Kay doon na magoy mga panahon nga ang tao magduda. Kung ang tao magduda, mga kaigsuonan, musunod dayon ang kahadlok o ang kabalaka. Pag naanagani ang kahadlok o ang kabalaka, tungod na kay nagduda siya. Ang tao nga nagduda sa iyahang pagpangalagad sa Ginoo, kung maghisgot og kaluwasan, dili pahingpit ang iyahang pag-ila o pagdawat o pagtuo sa mensahe ni Kristo. Ang mga ilhanan sa mga kinabuhi sa tao nga nahimong hingpit atubangan sa Dios pinaagi sa sakripisyo sa atong Ginoong Hesus, una mao ni naasay balang espiritu. Ang tao nga naay balang espiritu mga kaigsuonan, kanunay siyang makabantay, kanunay siyang makamatngon, kay naaman siya'y konsensya. Kay ang balang espiritu mo pahinumdum man siya, tigpahinumdum og tigtudlo siya sa kinabuhi sa tao nga diin siya naghari. So sa mga ilhanan mga kaigsuonan nga ang tao nga nahimong hingpit atubangan sa Dios, ang tao nga naay balang espiritu. Kinahanglan gyud nga ikaw ug ako nga kitang tanan nga nagtuog midawat ni Hesukristo, mga kaigsuonan, naagyo tay balang espiritu. Mao gyud ay pinakaimportante na atay balang espiritu. Og dili nato tugutan nga naatay pagduha-duha mahitungod kung naa ba kita gyoy balang espiritu. Kay diri sa kalibutan, ilabi na sa atong panahon karon, daghan kaayong mga pakulo, daghan kaayong mga pamaagi nga dili na nimo makit-an sa Biblia, sa paagi nga kana bitawng pagtulunan mahitungod sa pagkunsad sa balang espiritu. Dunay mga simbahan karon nga nagtudlo nga kinahanglan kang mo litok og mga laing pinulungan pagpamatuod nga naa na nimo ang balang espiritu. Kay kung dili ka kalitok og lahi nga mga pinulungan like speaking tongues, nagpakita nga wa nimo ang balang espiritu. Kini mga pagtulunan
nga dili nimo makit-an sa balang kasulatan. So mga hinimo lang po na sa mga tao para pod sa ilahang karatula. Kay ang matag karatula mga kaigsunan kung imong lantaon, dunay mga karatula nga ang ilahang gihimo nga mga pagtulunan dili na nimo makit-an sa Biblia. Kay dunay mga panahon higayon nga kaniadto naka-apil kog seminar nga diin giseminar mi about sa Holy Spirit. Nya wala mi mohuman mga kaigsunan kay tudluan mamig unsaon pag litok about speaking tongues. Nya wala mi kahuman ato kay ang among makauban sad samtang nga gisugdan na mis pagtudlo pag-train about speaking tongues. Unya ingon ang nag-lead namo nga okay, para makasultig yung mog speaking tongues lahi nga mga pinulungan, pagpakita o pagpamatuod nga mukunsad ang balang espiritu, kinahanglan nga litukan ninyo kanunay ang hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Unya paspasa. Nya daghan ka imi, pati man daghana. Hallelujah, hallelujah. Pertig yung pagka kuana gyud kanang sabaa. Nadugay ako ang mga kauban pod, adili gyud to ingon nga ako mga kauban sa grupo kundili kauban ako to sa team kay by group man mi. Yan lain to gikan sa simbahan, lain to nga simbahan gikan. Ang akong kate mga kaigsunan nagsige na maghalaluya, nangaluya, luya. Unya di naman haleluya, luya naman. Ang naitabo mga kaigsunan, dito ko naka nadasig nga magtuon og mensahe about sa Holy Spirit. So gikan gyud sa atog yung panahon na nadasig ko nga ako ang pamalandungan kung unsa gyoy mga gipakita sa Biblia mahitungod sa speaking tongues. Dito nako na tugkad mga kaigsunan nga ang pagkunsad di ay sa balang espiritu dili pinaagi sa kanang dili ilhanan ang paglitok og lahi nga mga pinulungan. Nya ang uban moingon nga iniglitok pod nimong speaking tongues lahi nga mga pinulungan kinahanglan matumba ka. Nya ang uban nga di man matumba itulod na lang sad. Pero samtang malandong ko ani, kung ikaw nga magtindog nga magpiyong ang mata, tindog ka unya, ipiyong nimo ang imong mata mga kaigsunan, unya itupong nimo ang imong tiil, mukanta kag duha ka kanta, kanang duha ka kanta mo abot naman na og 10 minutes or 15 minutes plus na pagay mo dasig ana. So relax na ang imuhang lawas, relax na gyud ya, tupong pa ang imong tiil. Sulay guna ninyo kanang magtindog gani mo, ipiyong inyong mata, unya i-relax inyong kaugalingon. Bisan kamo karon na minaw, sulay ra gud ninyo tindog. Tindog mo og itupong anyong tiil. Nya di gyud mo lihok. Unya paminaw og awit. Kanta. Di ba gamay lang lihok. Matumba na ka. Dili na tungod sa mob sa presensya nga gitawag sa uban nga Holy Spirit. Kaya ang Holy Spirit mga kigsuonan, pabarugon ka, dili ka tumbahon. Ang lihok sa Holy Spirit mga kigsuonan, dili ka patumbahon, pabarugon ka. Sa dihang mapuno kas balang espiritu, mubarog ka nga isugon sa pagsulti, sa pagtudlo, sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Sa adlaw sa Pentecost sa Buhat Kapitulo 2,
wala na sila mga tumba diha. Napuno sila sa balang espiritu, gani na pa sila'y hangin nga nabati. Napa sila'y na titik nga hangin, pero wala sila mga tumba. Walay mga tao diha sa Biblia nga napuno sa balang espiritu na nga natumba. Wala. Kanang pagsultig lahik nga mga pinulungan sa 120 ka mga magtutuo diha sa Buhat Kapitulo 2 nga naglitok silag mga lain-lain nga mga pinulungan. Kung imo ng hutdog basa, dito nimo masayran nga ang ilang gilitok dili ilahang pinulungan. Dunay mga tao nga na nag-iya sa maong pinulungan. Unya nangagi diin sila nagkayusa. Og natingala ang mga tao nga mo'y tag-iya sa mga pinulungan nga ilang nalitok, miingon sila nga dili man ni tagadinhin ning mga tawhana. But ipasabot dili man ni sila parihan na tog pinulungan nganong nakasulti man ni sila atong pinulungan. So natingala sila. Kaya ni atong panahon na wala be gatsotor. Dili pareha karon mga kaigsuonan nga Pilipino ka pero kabalo na ka mo Kinuryano. Kay nagitsuturan ka, gitudloan ka. Kabalo na ka nga muhinapon. Pilagod ka mga lungguwahe bisan gani diri sa Pilipinas pertindaghan tag lungguwahe. Hilonggo, Ilocano, Pampanginio, Tagalog, Bisaya. Onya Muslim, nya ang Muslim pertindaghan lungguwahe ang Muslim. Bisaya, pertiganing daghanang mga pinulungan sad ang Bisaya. Na ay mga Bisaya, mga kaisunan nga ako ang makaila o niya mangutana sila sa akong pinulungan kay Bisaya kuno nga murag dili kuno mao. Muna nga lain-lain gyud og pinulungan. Pag makasulti kas mga pinulungan nga dili imuha, nakigsulti ka para nila. Kung nakalitok kag mga pulong mga kigsunan, for example, sama sa atong gihimo karon, nakigsulti ko ninyo about pinulungan nga binisaya para po ni sa mga taong Bisaya. Dili ni para sa mga tao nga dili Bisaya. Alang lang ni sa mga tao nga Bisaya. Ang pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios kinahanglan magyud masabdan sa matag tao. So dinhi sa ato ang pamalandungan nga bersikulo mga kigsunan, usa sa mga pagpamatuod o ilhanan nga nahingpit ta diha sa halad sa gihimo sa atong Ginoong Kristo. Usa sa mga ebidensya or ilanan kanang naatay balang espiritu. Pag naatay balang espiritu, mga igsuon kos Ginoo, mauna ni usas mga ilanan nga hingpit ka atubangan sa Dios. Di ka dapat mabalaka, di ka dapat maduha-duha. Ayaw pagduha-duha. Hingpit ka atubangan sa Dios. So kinahanglan barugan ni muna, imo na siyang ato na siyang ampingan. Dili na ta dapat magkumpiyansa. Mao nang giingon ni Apostol Pedro nga magmaigmaton na ta, magbinantayon na ta. Kay ang tuyo ni Satanas dili ang iyang mga sakop kundi dili kita para madala ta niya. Para kawato ni Satanas ang unsa may gisalig sa Dios atoa. Mao nang magmaigmaton ta, magbinantayon ta ug ilayo nato atong kaugalingon sa mga tentasyon, labi na sa kalibutan ug sa mga kahilayan. Dili nato abusaran na atong pagkakristohanon nga moingon ta nga ang Kristohanon ako, di na lagi ko madala, lig-on ako. Dili nato abusaran ang atong pagkakristohanon. Dili ta manghinambog, dili ta magkinatal. Ilayo gyud nato atong kaugalingon sa mga dapit diin na ang mga tentasyon. Gani sa pakig-uban og tao, dapat pilion gani ang ato ang pakig-uban og mga tao. Kay malagmit ikaw maka-impluwensya, ang kuyaw kung ikaw mo'y ma-impluwensyahan. Kumbaga, kung dili ka makatakod, ikaw mo'y matakdan. So, magpili gyud ta og
mga tao nga pwede na tong ikahigala, ikauban sa atong pagpangalagad sa Dios. Ibin karon mga kaigsuonan, giampingan og ni stricto gyud ko sa pagpakig-uban o pakigulubilo sa mga gitawag alagad sa Dios. Ibin sa mga pastor. Kay daghang mga pastor nga naay bisyo. Naay mga pastor nga magpakita nga sila hingpit, grabing maka lihok, pero dunay mga tinaguan. Muna nga magbantay ta. Dili ta magkumpiyansa kay si Satanas wala na sa iyang iglesia. Wala na sa iyang tigumanan. Kundili gidala na ang dagway sa ato ang Ginoong Hesus. Pero mailhan ni sila sumala sa ilang mga binuhatan. Sumala sa ilang mga aplikasyon kanang ilang pag-apply sa ilahang kinabuhi. Sumailhan na to ang mga tao nga wala ngalagad sa Dios, dili hingpit, pinaagi sa mga binuhatan. So ilikay na to atong kaugalingon sa mga tao nga wala magkinabuhi sa kabuton sa Dios. Sugod karon mga kaigsuonan, ayaw na gyud og pagduha-duha. Ayaw gyud tuuhi nga dili ka hingpit. Tuuhi nga hingpit ka. Pinasaylo na ta. Linuwas na ta, wala na tay sala. Ang atong buhaton, ipadayon na to ang pagkinabuhingpit. Muna niingon si Jesus mga kaigsuonan nga, pag mahingpit ka mo, diha sa Mateo Kapitulo 5:48, pag mahingpit ka mo, kay ang inyong amahan hingpit ato sa langit. So dapat hingpit ta, kay gihingpit na ta sa atong Ginoong Jesucristo. Og usas mga ilhanan niini nga hingpit ta, naatay balang espiritu. Mga ilhanan nga naa nato ang balang espiritu, nabag-o gyud ang atong kinabuhi. Nabago ang atong batasan, nabago ang atong pinulungan. Unya, nanatay konsensya. Kay ang Holy Spirit maumanay magpakonsensya nato. Kay kung kita Kristohanon nga wala tay konsensya, may pay safeguard ana na pay konsensya. Diba sa mga komersyal sa safeguard na pay konsensya. Even sa Joy, na pay konsensya. Usa sa sunod nga mga ilhanan nga nanato ang balang espiritu mga kaigsuonan, diha sa bersikulo 15-16 nag-ingon, kay nagpamatuod usab kanato ang Espiritu Santo, una sa tanan nag-ingon siya, mao kini ang kasabutan nga akong himuon tali kanila, inigabot ni anang mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga kasing-kasing, ug isulat ko kini sa ilang mga hunahuna. So diha giklaro mga kaigsuonan nga dili balaod mahitungod kang Moses. Dili balaod mahitungod sa mga balaod sa mga Hudyo, kundi balaod mga pagtulunan og sugo sa atong Ginoong Jesucristo. Ang pagpamatuod mga kaigsuonan og mga ilhanan nga naa nato ang balang espiritu, naa nato ang mga pagtulunan ni Jesucristo. Akong balikon, usas mga ilhanan nga naa nato ang balang espiritu, dili nato malimtan ang mga pagtulunan ni Jesucristo. Kay trabaho man ni sa Dios, trabaho man ni sa balang espiritu, nga inigabot ni anang adlaw ang Ginoo niingon. Nag-ingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga kasing-kasing og isulat ko kini sa ilang mga hunahuna. Ang tao nga dunay balang espiritu, naa gyud say kadasig nga mutipig sa mga pagtulunan sa Dios, sa mga sugo sa Dios, sa mga balaod sa Dios. Diha sa balaod mao nang naay mga patakaran, naatay gidili. Kitang mga Kristohanon do na gyud tay limitasyon. Kana bay taong diha ra gyud ta kutob, natay boundary kumbaga.
Dili pwede mga kaigsunan nga atong baba nga gigamit pagdaig sa Dios ato puning gamiton sa pagtunglo, sa pagdaot, sa paghukom. Kay kining atong baba, kining atong dila, gilimpyuhan ni sa Dios. Kining atong kasing-kasing, gilimpyuhan ni sa Dios diha sa halad nga gihimo sa atong Ginoong Kristo. Pero naa nato ang paggamit ni ini. Naa nato ang pag-amping ni ini, pagbantay ni ini. Kinahanglan magmaigmaton tag magbaminantayon sa paggamit sa ato ang kaugalingon, sa ato ang mata, sa atong hunahuna, sa atong idudungog, tanan. Magbantay og magmatngon ta sa tanang panahon. Og atong susihon kanunay ang atong kaugalingon kung naaba ni mga pagtulunan sa Dios, naabay mga balaod ang Dios sa atong ginabuhi. Balaod bagyod sa Dios, pagtulunan bagyod sa Dios ang naa sa atong nauna. Balaod bagyod sa Dios o pagtulunan bagyod sa Dios ang naa sa atong kasing-kasing. Kay kung unsay na sa atong kasing-kasing, mao gyud nay mugawas sa atong baba. Mao nay atong tinguhaon sa tanang panahon. So usa sa mga ilhanan mga kaigsunan nga nahingpit ta naa nato ang balang espiritu, og usa sa mga ilhanan nga naa nato ang balang espiritu mga kaigsunan, natay konsensya. Nabag-o gyud ta, natay kausaban. Sunod nga mga ilanan nga naa nato balang espiritu, naatay kadasig sa pagtipig sa mga balaod sa atong Ginoong Kristo. Natay kadasig sa pagtipig o pagkat-on. Kumbaga, kana bitang dili ta, wala tay kaluya, dili ta laayan. Ang tao nga dili laayan, ang tao nga dili maluya, kanunay siyang uhaw o excited sa pagtipig o pagkat-on sa mga pagtulunan o balaod sa atong Ginoong Kristo. Maunay usas mga ilhanan nga nagpamuhat o naghari na ang balang espiritu sa tao. Pero kung naa nato ang pagkatapulan, naa nato ang kalaay mga kaigsunan sa pagtuon o pagkat-on o pagtipig sa mga pulong sa Dios, dili bala ang espiritu ang naghari, kundili tawhanon nga kinaiya, tawhanon nga batasan. Dili Holy Spirit ang naghari, kundili kita rasay naghari. Nya mo nang tambag ni Apostol Pablo, paria ang balang espiritu. Ayaw tumani ang lawas nung kaibog, ang tawhanong kinaiya. Diha sa Galacia Kapitulo 5, 16, kinahanglan pahario nato ang balang espiritu. So naagyon nato ang pagdumalas atong ginabuhi. Responsibilidad nato ang pagdumalas atong kaugalingon. Kinahanglan ibutang nato sa tunaon kasing-kasing hingpit ta. Ina imong tapad diha hingpit ka. Hingpit kang gi bag-o, gipasaylo, giluwas sa atong Ginoong Kristo gikan sa sala. Mao hinungdan ikaw ug ako gidasig gyud sa atong Ginoo nga di gyud nato tugutan nga magpuyo tas bisyo, nga magpuyo patas sa sala. Kay atong hinumduman nga wala na ilain pang sakripisyo kung tuyoon nato ang paghimog sala. Wala na ilaing Hesus pa nga mohalad para mapasaylo pa ang atong sala kung tuyoon nato paghimo ang sala. Para dili ta makahimo, makatuyo, makabuhat og tinuyo ang sala, ilikay nato atong kaugalingon sa mga tentasyon, sa mga kalibutanon nga dapit. So ilikay nato sa mga kahilayan, sugalan, sa mga beer house, asa ang mga dapit mga kaigsuonan nga daw nay mga kahilayan, dili nato ihatod ang atong kaugalingon. I-distansya nato, ilayo nato atong kaugalingon. Kita may nagdumala sa atong kaugalingon.
Wala may laing nagdumala sa tagsa na to kaugalingon. Kanang imong kaugalingon wala may laing nagdala ana ikaw raman. Dili gyud pud ta pwedeng makapanumangi libisan kinsa. Kay wala na dumalaa ang imong kaugalingon ni bisan kinsa. Mao ni akong tinguha nga inyong ibutang sa inyong una-una kasing-kasing. Ang imong kinabuhi dili ka makapanumangi libisan kinsa. Kay wala na dumalaa ang imong kinabuhi ni bisan kinsa. Ikaw mo'y nagdumala ana. Ikaw mo'y nagdaladala ana. Ibutang sa imong naunang kasing-kasing nga kanang imong gihinabuhi nga imong gidaladala karon bag-o na hingpit na. Even si Pablo unsa may iyahang gilito kanunay, dili na ako ang nabuhi, si Jesus na ang nabuhi. Ang tinuod niyang kinabuhi si Kristo. Muna ibutang nato sa atong kinabuhi. Kristohanon ta. Giluwas ta. Pinasaylo na ta. Wala na tay sala. Nana nato ang balang espiritu. O niya atong hinumduman nga usas mga ilanan nga naa nato ang balang espiritu na nay konsensya nausab gyud ang atong kinabuhi. Og natay kadasig sa pagtipig sa mga balaod sa Dios. Dili balaod sa mga Hudyo, dili balaod sa simbahan, kundi dili balaod sa Dios. Balaod sa atong balaod sa atong Ginoong Hesukristo. Kay kung maghisguta sa simbahan mga kigsuonan, sa kadaghang sibat sa tibuok kalibutan lain-lain og mga patakaran. Lain-laing mga patakaran mga kigsuonan ay mga balaod uban sa simbahan nga dili gyud pwedeng mag-short. Dili pwedeng mag-short kung naay mga tao, pero kung sila-sila ra ay mag-short man pud ay. So sa may kalahian sa mga panahon nga naay mga tao o gulay tao, mao na nga lain-lain og patakaran ang tao. Pero sa ato aragyod, importante nga ang gibutang sa atong nauna, gibutang sa atong kasing-kasing ang balaod sa Dios. Mga pagtulunan sa Dios, mga igsuon. Mao ni usas mga ilanan nga nahingpita. Bersikulo 17 unya miingon siya, dili ko na hinumduman ang ilang mga sala ug daotang mga buhat. Human kini mapasaylo, wala na kinahanglana ang halad aron pagwagtang sa mga sala. So sa atong panahon karon, wala na kinahanglana ang pagpangumpisal. Kay kanang pagpangumpisal, na moingon tang ipasaylo na, dugay naman tang ipasaylo. Mangumpisal ka karon, mangumpisal na pod ka sunod bulan. Human naman tang ipasaylo. Sa tanan natong mga kalapasan, sa tanang natong kasalanan, human na tagi pasaylo. Mao na ibutang nato sa ato ang una-unang kasing-kasing. Ikaduha nga dagko nga mga mensahe mga kaigsuonan. Ang permiro, hingpit nga halad. Human na ang hingpit nga halad. Wala na magkinahanglan tag halad para ta mahingpit. Ikaw ug ako, hingpit na atubangan sa Dios. Nananato ang balang espiritu og naana ang kabag-uhan. Mao na niingon si Apostol Pablo, ang daan may labay na, ang bag-o may abot na. Usas mga mangilanan nga naa natong balang espiritu naatay balaod sa Dios sa atong nauna, sa atong kasing-kasing. Na ay mga pagtulunan og mga mensahe nga maoy ato gi ampingan. Sunod nga dako nga mga mensahe mga kigsuonan nga gipakita dinhi kining pulong kadasig. Dapat sa atong pagkakristohano naagyo tay kadasig. Dapat dasig yun ta. Kay si Solomon nag-ingon, kung loya ka, loya gyud ka. Di gyud mahitabo nga ang tao loya unya dasig pod. Kinahanglan na atay kadasig.
Kay ang tao nga dunay kadasig mga kaigsuonan, makahimo gyud sa pagdasig sa uban. Dili na mistil pang agdahon. Ang tao nga walay kadasig, bisag kinsa pay, bisag pila pa na kabuok ang mudasig, magpabilin na gyud na siyang luya. Kung naaman tuoy makapadasig niya, pero mobalik ra gyapon na siyang kaluyahon. So importante gyud kitang mga Kristohano na atas kadasig. Usas mga makapadasig nato mga kaigsuonan, katuro pong mga taong dasig. Ayaw pakig-uban sa mga taong luya kung naakas kaluyahon. Kumbaga, naakas kaluyahon, kasagaran ra ba sa mga tao nga nas kaluyahon na ay mga mulo, na ay mga reklamo. Kung naa kay mga reklamo, labi na gyud sa pamaagi sa Dios, ayaw iduol ang imong kaugalingon sa mga tao pong na ay mga reklamo. Kay kargahan ra ka, mas malig-on kas imong kaluya. Ako ang gitinguha mga kaigsunan nga inyo ning masakpan. Kitang mga Kristohanon dapat na atas kadasig. Dili na to tugutan nga na atas kaluya. Pero kung pananglitan na agyo kas kaluyahon, palihog ayaw iduol ang imong kaugalingon sa mga tao nga naas kaluya. Kay makatakod pa ka, matakdan sad ka, musamot ang imong kaluya. Na kay mga mulo, na kay mga reklamo sa imong pagkakristohanon, nya muduol po ka adtong mga tao nga dunay mga mulo, dunay mga reklamo sa ilang pagkakristohanon, mobalik ka nas kalibutan. Gamay na lang kulang, mubiya na ka nas pagpangalagad. So unsa may buhaton aron magpabilin kining kadasig? Ayaw iduol ang imong kaugalingon sa kalibutan o sa mga taong naas mga kalibutanon. Hinuon, iduol nato kanunay atong kaugalingon sa Dios. Kay ang atong Dios tinubdan sa kadasig. Kung maghisgot tag kadasig mga kaigsuonan, ang kadasig makuha lamang nato diha sa pagpaduol sa Ginoo. Kung naa kay kaluyahon, naa kas kabugaton, ayaw iduol ang imong kaugalingon sa mga taong naas kabugaton. Kargahan ra ka. Magkuyog lang mo ana nga puro mga problemado sa pagpangalagad sa Ginoo. Mao na nga usa sa mga gihimo gyung uluhan dinhi kining manuol kita sa Dios. Ingon des bersikulo 19, busa mga igsoon may hingpit kitang kagawasan sa pagsulod sa labing balaang dapit pinaagi sa dugo ni Jesus. Makaduol na gyud tas amahan. Mao nang miingon si Jesus, makasampit na mos amahan. Bisag asa taning naong sa kalibutan, bisag asa ka na dapit, ayra dito sugalan, ayra dito sa kalibutas kahilayan mga kaigsonan. Nganong adto ra pud nimo duolon ang Ginoo kung adto ka sa kahilayan. So dili na siya mao. Inig muduol tas Ginoo, muduol gyud ta sa mga kasimbahanan nga dunay Dios, dunay Ginoo. Diha sa bersikulo 22, busa manuol kita sa Dios uban sa matinud-anong kasing-kasing. So dunay mga requirements sad sa atong pagduol sa Dios. Kay kasagaran manggod mga kaigsuonan, mao ni problema sa mga Kristohanon nganong dili mapuy-an bitaw ang kadasig, kulang kanunay ang kadasig, kay isa man pud muduol sa Ginoo kung naa si problema. Kung doon na mga dagkong mga problema, doon na mga disgrasya, doon na mga grabing sakit, isa pa maninuod pagduol sa Ginoo. Kanay mga taong makabatikod gani nga, ay ang ilang sakit wa nay kayuhan. Isa na muduol Ginoo. Mura ba og gihulat ang sakit, isa ra maninuod pagpangalagad sa Ginoo. Dili na dapat maoy katunan sa tao. Dias bersikulo 22, busa manuol kita sa Dios uban sa minatud-ong kasing-kasing. Dapat kung muduol ta sa Ginoo,
Dili ta mo duol mga kigsuonan tungod kay doon na tay kanang gipangayo, doon na tay gi-request, doon na tay gi-apas. Dapat maminatud-ong kasing-kasing. Muingon ganing maminatud-ong kasing-kasing mga kaigsuonan, kana bitang walay landong sa pagduha-duha. Walay landong mga kaigsuonan sa maintang walay landong sa pagduha-duha. Hingpit gyud ang imuhang tinguha sa pagduol sa Dios. O niya doon na kay lig-on nga pagtuo. Wala kay pagduha-duha. Dapat muduol tas Ginoo mga kaigsuonan. Nituog yung ka nga doon ay Diyos. Ningtuog yung ka nga na ay Kristo. Dili kay muduol ta tungod kay Kristohanon ta, sa ngalang Kristohanon, sa ngalan sa simbahan, sa ngalan sa pastor, sa ngalan nga dili na mao. Nga maoy gikinahanglan sa atong pagduol sa Ginoo. Kinahanglan na atay maminatud-ong kasing-kasing, lig-on nga pagtuo, o niya duulo nato siya uban sa kasing-kasing nga pinaagi sa pagbisibis na hinluan gikan sa konsensya nga sad-an og sa mga lawas nga nahinluan pinaagi sa tubig nga putli. Magpabilin kitang malig-on sa paglaom nga atong gihuptan kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayud niya ang iyang mga saad. So dihas pagduol nato sa Ginoo, dili nato batasanon nga muduol ra ta Ginoo kung do natay request, do natay pangayoon nga dili na mahatag sa kwarta, like kayuhan sa sakit, naay mga disgrasya, mga problema nga dili na masulbad sa kwarta. Maoro man ay problema gyud sa tao nga isa muduol og Ginoo kung wala na say kapaingnan. Mura ba og panapos na lang ang pagduol niya sa Ginoo? Kung sa laing istorya pa, kapit patalim na lang ko ani. Okay ra man gud untag di ko muduol Ginoo na apakoy kwarta. Murag parang inana ang dating. Dili na maoy dawaton sa Dios ug dili na maoy gihulat sa Ginoo. Muduol gani na tas Ginoo mga kaigsuonan. Dapat ready ta na atay maminatud-ong kasing-kasing o niya lig-on nga pagtuo. Duulo nato mga kaigsuonan nga hinlo gyud ang atong una, hinlo ang atong kasing-kasing. Kay diha sa panahon ni Ginoong Hesus katong usa ka buta nga giayo, miingon ang usa ka buta ngadto sa mga parisiyog sa mga magtutudlo sa balaod nga nagsukit-sukit kaniya. Miingon siya nga nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga pag-ampo sa mga taong makasasala. Muna muduol tas Ginoo, ibutang gyud nato sa atong nauna kasing-kasing hingpit ta. Wala tay sala, wala tay kana bitang wala na ta magpuyo sa sala. Kay pasaylo na gud ta. Gihingpit na gud ta diha kang Kristo. Wala na magkinahanglan paghalad ang atong kinabuhi. Tapos na. Gihimo na sa Ginoo ang tanan. Sunod nga mga pamaagi aron naatas kadasig mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Dili nato iduol ang ato ang kinabuhi sa kalibutan. Iduol nato sa Dios diha sa mga balay tigumanan, balay alampuanan. Mao nang diri sa bersikulo 24, magdinasigay kita sa pagpakita sa gugma o sa pagbuhat nga maayo. Dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdinasigay hinuon kita labi na kay nasayod kamo nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. So dili nato undangon ang pagsimba kanang paghimamatay sa atong isig ka Kristohanon. Para naatay kadasig sa paghimamatay sa atong isig ka Kristohanon, labi na gyud sa ato ang mga kasimbahanan sa inyong simbahan diha. Kinahanglan dili ta magbuhat og dautan. Kinahanglan ang mga nagdumala po diha sa simbahan dili pod magbuhat og dautan. Kay kun
ang nagdumala og nagpuyo dahil sa simbahan, nagbuhat og dautan, kung ako mo'y nagsimba ana diha, dili na pug ko mo anha. Mao na nga magbantay gyud ta. Mao na niingon dinhi sa 24, magdinasigay kita sa pagpakita sa gugma ug sa pagbuhat sa maayo. Kay kung naa man gutay gugma sa sagusa ug kanunay tang magbuhat og maayo mga kaigsuonan, naa kanunay ang kadasig sa pagsimba. Ikaw madasig gyud ka sa pagsimba. Kung ang imuhang simbahan or ang mga tao diha sa maong simbahan dunay tinuod nga gugma ug kanunay nagbuhat og maayo. Pero kung makakita kag simbahan nga naa kanunay ang kanaang bitaw paghinambatay, naa diha ang paglinibakay, pagdinautay, walay submission sa leader, walay submission sa pastor. Kung makakita kog simbahan nga inana niya, diha ko nagsimbahan, di na kong balik. That is my decision. Kay ngano man, wala man ko'y makatunan ana. Kay naa man ko'y mga simbahan nga magsigirag away, magsigirag linibakay, kabit-kabit didto, kabit-kabit diri, na mga adultery. Maumanay gipakita ni Apostol Pablo didto sa simbahan sa Corinto. Mao na nga ikaw ug ako ingon nga kita simbahan, iglesia diha sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan, paningkamutan nato ang pagbuhat, pagpakita sa gugma. Naa kanunay ang pagpailob, naa kanunay ang pagpaubos. Kay kon ang leader ug ang mga sakop diha sa gitawag kongregasyon mga kaigsuonan mapailobon, ang mga tao malipay na nga mosimba. Even ako malipay ko nga mosimba. So na ako'y kadasig, maghari ang akong kadasig. Kaya nga itong gitinguha dinhi mga kaigsuonan sa ikaduha nga dako nga mga mensahe diha sa Hebreo Kapitulo 10, kadasig man. Importante na katas kadasig. Dili man ta madasig mga kaigsuonan sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo kung makakita tag kanang atong gisimbahan, oy sige ra magpakasala, na ramay nagbisyo raman diha. Nya kanang nagdala na ramay bisyo. Hinumdumi, pag naara na'y bisyo, nagpakita na nga wala na'y balang espiritu. Kay ang balang espiritu mga kaigsuonan, dili na makalihok sa usa ka tawo nga wala hinloi sa dugo ni Hesukristo. Kabantay mo, before mo abot ang saad sa Dios nga mao ang balang espiritu sa kinabuhi sa tao, dapat kanang tawhana na hinluan na. Maubitaw na ang wali ni Pedro diha sa Buhat Kapitulo 2:38, kinahanglan ang tagsa-tagsa kaninyo maghinulsol ug magpabautismo aron pasayloon ang inyong mga sala. Og sa dihang mapasaylo na ang inyong mga sala, madawat na ninyo ang gasa sa Dios nga iyang gisaad nga mao ang balang espiritu. Kay ang balang espiritu di gyud na mopuyo sa kasing-kasing nga wa mapasaylo. But ipasabot na apas kalibutan. Kusog kang mo speaking tongues. O niya, kusog po di ay nagkabit-kabit lang. Mao na nga kung ako sa Biblia mga kaigsuonan, dili na mo'y makapadasig nako. Kanang simbahan nga dunay mga bisyo. Mapalider, mapapastor, na gani mga bisyo, dili na maoy makatabang nako aron ko madasig sa pagpangalagad sa Dios. Munang akong advice mao ni, ako nagtuo nga gikan ni sa Dios. Og nagkinahanglan ko ani, og nagkinahanglan ka ni ini. Musud gani mog simbahan, siguruha nga kanang mga nag-leader diha walay mga bisyo.
wala magpuyo sa sala. Pag naa gani magpuyo sa sala, nagpakita na nga wala na diha magpamuhat ang balang espiritu. Nya hinumdumi, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, daghan kay kurong mga simbahan nga ang nagdala naglibin-libin ra. Nagpuyo-puyo ra, way kasal kay di makasal. Kung imong lantawon mga kaigsuonan sa Biblia, bastos na nga klase nga pagdumala. Tubangan sa Dios. Gipakaulawan ang Dios ni anang maong klase nga pagdala. Kay ngano man muingon kong bastos, gipakaulawan, hukom na Pastor Gideon, no. Tanawa ra gud ang Biblia. Klaro og tin-aw kayo nga dunay rules ang Biblia. Dapat ang magdumala sa simbahan, ang nangulo sa simbahan, usaray asawa. Maayo ganing mo dumala og pamilya. Tin-aw og klaro kaayo ang Biblia nga nagtudlo sa mga rules o patakaran sa simbahan sa tinuod nga Ginoo. Mao na nga ingon dinhi nga magdinasigay kita sa pagpakita sa gugma. Ang kongregasyon dapat dunay gugma. Ang leader, ang pastor dunay gugma. Ang leader, ang pastor nga dunay gugma, murebuke yun na. Mubadlong yun na. Kung ang kongregasyon badlongon rebukon, unya walay gugma, dili na sila madinawaton. Dili na sila musabmitar. Kung ikaw wala kay gugma, mabadlungan ka sa imong pastor, ma-rebuke ka sa imong pastor, unya wa kay gugma, mubalhin yung kaglaing simbahan. Dili ka madinawaton. Unya, ang mahitabuan na, ikaw may maalkansi, kay mahitabuan na, wa manimo ang balang espiritu. Kay ang tao nga dunay balang espiritu, magharig yun ang gugma. Kay ngano, the first fruit of the Holy Spirit is love. Unya, usa man ang gugma, mapailobon, mapaubsanon, madinawaton sa pulong sa Dios. Nganong ako ning gisaysay, kay ang atong gitinguha, mapuno ta kanunay sa kadasig. Kay ang pasidaan sa Dios sa ato karong panag-uban, gusto ka nga nas kadasig? Ayaw pakig-uban sa mga taong naas kalibutan. Kay maunay mga tao nga naas kaluya. Ang tao nga dunay kadasig, mga tao nga seryoso nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Mga tao nga seryoso kaayo nga nagtamod sa mga pasidaan, mga pagtulunan sa atong Ginoo. Maunay pangitaa nga mga tao nga maoy ikauban nimo sa pagpangalagad sa Dios aron magpabilin ang kadasig. Kay daghang kayo mga tao, mga kaigsonan nga nadasig pero dili tungod sa plano sa Dios o sa mensahe sa Dios, kundi sa agenda. Magbantay ta. Aron natay kadasig, dili nato undangon ang batasan sa panagtigom. Lamang bantayan nato ang panagtigom. Kay naamay mga panagtigo mga kaigsonan nagdala, sa ako nang gikayo ang nagdala bisyoso ra di ay. Unya ang mga sakop walay submission, dili ka antigong musabmitar. Ang kongregasyon maunay nagleader sa pastor. Dili man na maoy gipakita sa Ginoo nga insaktos dili man na maoy gipakita sa Ginoo nga mao na iyang simbahan. Ang simbahan sa atong Ginoong Kristo ang tigumanan nga diin mabati na to ang presensya sa atong Ginoong Kristo. Simbahan nga ang mga sakop grabe nga musabmitar sa leader. Pero kung ang simbahan, ang kongregasyon maunay gisabmitaran ni pastor, dili na maoy
simbahan nga mabati nato ang presensya sa atong Ginoo. So magbantay ta about sa gitawag pamaagi aron makabuot nato og mapuno ta kanunay sa kadasig. Importante man gud ning kadasig. Kay kung naatas kadasig mga kaigsuonan, makadasig yung kas uban. Pero kung wala kas kadasig, mupalawya pa ka nas uban. Muna nga kinahanglan dili na to iduol atong kaugalingon sa mga tao nga nas kaluya. Iduol na to ang atong kaugalingon kanunay dihas presensya sa Dios. Sunod nga dagkong mga mensahe mga kaigsuonan, kaysa ako nang gikaingon sa mga dagkong mga mensahe diha sa maong kapitulo, mo'y atong hisgutan. Hingpit nga halad ang una, ikaduha, naa kanunay ang kadasig, dapat na atas kanunay kadasig. Nya kabalo na ta kung unsaon nato aron maampingan ang kadasig sa pagpangalagad. Sunod, dapat kanunay tang mangandam sa pagpakikita sa Dios. So andam ta kanunay alang sa pagpakikita sa atong Ginoo. Labi na sa pag-abot mga kaigsuonan sa atong Ginoong Kristo. Kinahanglan andam ta. Diha sa bersikulo 26, ingon sa dinhi, kay wala na'y sakripisyo alang sa mga sala kung tuyoon gayud nato ang pagpakasala human kita mahibalos kamatuoran. Para andam ta sa pagpakikita kanunay sa atong Dios. Andam ta nga mabati nato kanunay ang presensya sa Dios, dapat dili na ta magpakasala. Dili nato tuyoon pagpakasala. Sa unsang pananglitan, kung nakabalo ka sala na, ayaw buhata. Kabalo ka nga sala na nga makigpuyo sa dili nimo bana, makigpuyo sa dili nimo asawa, sala man gyud na. Ayaw na nabuhata. Pastor, nagkuyog mi pero wala na may maghilabdanay. Importante, di na mo maghilabdanay. Kaya dili ni mo na bana, dili sad na ni mo asawa. Stricto kayo ang Dios. Tanawa ra gud. Si Jesus miingon, kaniadto na iyon ang balaod. Kung modulog ka sa dili nimo asawa, nakasala ka, nakapanapaw ka. Pero sultihan ko kamo, kung makita ka mulantaw ka sa usa ka babae or lalaki, vice versa, kung mulantaw ka sa usa ka babae niya, naghuna-una kag dili maayo, nakapanapaw na ka. Nya asa man niya ta paingon, asa man padulong ang mga taong mananapaw. Imagine mutan-aw ra gani ka nga naghuna-una na kag dautan, nakapanapaw na gani ka. How much more sa mga nagdulog na, sa mga tao nga nagpuyo na. Mao na nga sa mga taong naghilabdanay, nga dili di ay minyo, nga dili di ay magtiayon. Mao na nga para prepare ta kanunay, andam ta kanunay sa pagpakikita sa Dios. Ready ta kanunay nga mabati nato ang presensya sa Dios. Dili nato tuyoon pagbuhat ang sala. Inay mong tapad, ayaw tuyua pagbuhat ang sala. Ayaw pagsalig nga mo ingon nga ayaw tuuhi ang mga pagtulunan sa kalibutan. Mao ni ang pagtulunan sa kalibutan. Grasya ra ang kaluwasan, mapasayloon ang Dios, gugma ang Dios. Pag-abusar na siya, dili na teaching sa atong Dios. Pag-abusar na pasayloon ra ta ani. Importante andam ta nga makigkita sa Dios sa tanang panahon. Para andam ta dili na nato buhaton ang sala. Dili nato tugutan nga tuyuon gyud nato buhat ang sala. Unya
likayan ang pagbugal-bugal sa trabaho, ilabi na sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Likayan nato ang pagbugal-bugal or ang pagtamay para andam ta kanunay. 26, 27, 29, sorry, 29. Karon unsa may angay natong buhaton ngadto sa tawo nga nagtamay sa anak sa Dios o nag-isip nga walay bili ang dugo sa kasabutan nga naghinlo kaniya, ug unsa may mahitabo sa magbugal-bugal sa espiritu nga naghatag grasya, sigurado gayud nga mas bugat ang silot nga ipahamtang kaniya. Kana bitang ning tuon na ka, nangalagad na ka, unya di ba gihinluan na ta? Gipasaylo na ta? Dili na to tugutan nga mubalik gyapon ta sa sala kay pasayloon ra di ta. Grasya ra man di ang kaluwasan. Pagbugal-bugal na sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Giabusaran nimo, gibugal-bugalan nimo ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na nga kitang mga Kristiyanon dapat seryoso ta. Kay ang atong padulngan, ang atong gitinguha, wala na'y katapusang dapit. Kinahanglan andam ta kanunay sa pagpakikita sa atong Ginoong Hesukristo. Kinahanglan dili nato tuyoon ang pagbuhat og sala. Likayan ang pagbugal-bugal mga kaigsuonan sa trabaho sa atong Ginoong Hesukristo, labi na sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo og sa balaang espiritu. Sunod, pabilin ta diha sa 35, ingon siya dinhi, busa ayaw wad-a ang inyong pagsalig kay duna kitay dakong balos. Dapat dili nato tugutan nga mawagtang ang atong pagsalig sa mga saad sa atong Ginoong Hesukristo. Kay kung naa ganitay pagsalig, naata kanunay kusog, naata kanunay kadasig sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Dios. Mao nang niingon dinhi, dili nato wadon ang atong pagsalig kay ang atong mga gihimo balusan gyud ni sa Dios. Ang tao nga dunay pagsalig sa pamaagi sa Dios, nagbuhat gyud na sa mga pamaagi sa Dios, sa mga pagtulunan sa Dios, sa mga sugo sa Dios. Ingon sa dinhi, kinahanglan nga magpailubon kamo aron mabuhat ninyo ang kabuton sa Dios ug madawat ang iyang saad. Kinahanglan ang pagpailob. Aron na atay pagpailob, parion gyud nato ang balang espiritu. Kay usa sa mga bunga sa balang espiritu pailob. Parion gyud nato ang balang espiritu aron na atay pailob. Unsa kadako o unsa ka importante sa atong kinabuhi kining pailob? Kung naatay pailob, makabuhat gyud ta sa will ni Lord, sa kabuton sa Ginoo. Pero kung wala tay pailob, di gyud ta kabuhat sa kabuton sa Dios. Kung singkahan ka, musingkasad ka. Kung butang-butangan ka, mubutang-butang sad ka. Kay ang tao nga dili ka pailob, busing ka masad. Mubutang-butang masad, mubalos ba? Kung gidaot ka, ayaw. Likay ng mga tao nga nagdaot. Ayaw paminawa, ayaw tagai o panahon sa imong kagalingon ka ng mga tao nga mudaot nimo. Kay mapuno ka ana, mubuto ka, mapriharapod kanila. Kung gidaot ka, gibutang-butangan ka, gilibak ka, unsa may mga bati nga mga pulong, ayaw na paminawa. Ayaw na entertain. Kay may tabo manggod ana, di ka kabuhat sa will ni Lord. Mao na niingon dinhi mga kaigsuonan nga kinahanglan nga magpailob kamo aron mabuhat ninyo ang kabubuton sa Dios ug madawat ang iyang saad. So dili basta-basta ang pagdawat sa saad sa Dios. Ang saad sa Dios, panalanginan ka. Ang saad sa Dios,
dadun taniya sa iyang gingharian. Ang saad sa Dios, ubanan taniya. Ang saad sa Dios, siya'y mo'y manimalos. Di ba? Nangandoy ta nga, trabahoon sa Dios ang iyahang bahin, ang iyahang mga pulong, pailob. Pailob. Nya likay ang mga butang nga makapahambugiro nimo. Makapahambugiro sa tao. Likay. Unsa may kasagaran nga makapahambugiro sa tao. Kana mga butang nga dili ka takos. Dili pa ka andam ba? Kay kung naa kay mga butang nga dili pa ka takos, dili pa ka kapialan, mahimo man kang hambugiro ana. Munang ayaw pangayua ang mga butang nga dili pa ka takos, dili pa ka angayan. Siguro daghang mga tao nga nangayog milyon, Lord tagay kog milyon. Kung tagaan ka di ba kaha ka mugara? Di ba kaha ka mahimong hambugiro? So ayaw pangayua ang mga butang nga makapahambugiro nimo. Pangayua hinuon ang mga butang nga mamanage nimo, kanang madumala nimo ba? Kanang mga butang nga mga igsuon nga kaya na nimong i-manage, like kwarta o sa magyud sa maka pahambugiro sa tao kanang kwarta. Kung padatuon ka, pangayua nga maka-manage na ka. Kana bitong kapiyalan na ka. Mo ni akong ikadasig sa tanan. Ayaw pangandoya ang mga butang nga dili pa nimo kayang i-manage. Kay mahitabuan na mahambugiro manggugana. Even sa ministry, ayaw pangayua, ayaw paning kamuti ang mga buluhaton nga dili pa kaangayan, dili pa katakos. Kay kung dili pa gani katakos, unya paningkamutan nimo na, panlimbasugan nimo na, mangita kag pamaagi nga moabot jud ka anak nga level, di pa gani kaangayan, di pa gani katakos, mahambugiro ka na. Ang mahitabo na kusog ka ikang manaot sa imong isig ka magtotoo. Labi nas imong isig ka simbahan. Isig ka churchmate. Malahig pa ng imong mga igsuon. Muna'y bantayanan mga igsuon. Nya importante kayo kining pulong pailob. Sa ako nang gikaingon, maunay usa sa mga yawi aron mabuhat na to ang will sa Dios, kanang kabuton sa Dios. Kung kabubuton na gani sa Dios ang atong mahimo, ang atong mabuhat, timan ini pauswagon gyud ka. Pauswagon gyud ka. Nya timan ini pag muuswag na gyud ka, daghanang mo saway nimo, daghanang mo bato nimo bati. Ayaw na tagda, ayaw na pansina. Kay nganong dili na nato pansinon para magpabilin ang imong kadasig. Ayaw pabira sa kaluya. Unsa gani ang makapaluya? Kanang magsugod na kag paminaw sa mga bati nga istorya. Kanang magsugod na kag paminaw sa mga bati nga mga pagsaway. Magsugod na gani kag abli sa imong dalunggan sa mga taong maglibak nimo, magbutang-butang nimo, gibira na ka anas kaluya. Nagsugod, nagpaingon na kas kaluyahon. Naghinay-hinay, nagkawagtang ang imong kadasig. Muna ako advice mo ni, sa ngalan sa Ginoo, para makapadayon ta sa pagpangalagad sa Ginoo nga hingpit nga walay ikasaway atubangan sa Dios. Ayaw tuguti nga mabirakas kaluyahon. Sa unsang paagi, ayaw ablihi ang imong igdulongog ug imong mata sa mga tao nga sigig daot sa imuha. Sigig libak sa imuha,
Ayaw na entertain na. Wa kay makuha anang maayo ug dili nimo matabangan ang imong kaugalingon aron maalagaran nimo ang Ginoo. Mao ni mga dagko mga mensahe nga gibutang sa Ginoo sa akong kasing-kasing ug ako nagtuo nga kini para natong tanan. Hingpit na ang halad, wala na magkinahanglag halad. Hingpit na ta. Ina imong tapad hingpit na ka, gihingpit na ka. Dapat ikinabuhi na nato ni. Ang ato pag kinabuhi naman lang. Gihimo na gud ni Ginoong Hesus ang tanang sakripisyo. Gapalangsang na siya. Wala nay lain pang magpalangsang para sa atong sala kung tuyoon pagyud nato ang pagbuhat og sala. Ang kulang ra gyud sa tao mga kaigsuonan ang pagtuon sa Biblia. Mao nang makasala. Maunay akong mga nasinatian before. Kulang kaayo ko sa pagtuon sa pulong sa Dios sa akong pagkakristohanon, sa akong pagkabatanon. Mao nang nabira ko sa sala. Pero dunay gitawag turning point. Ang giingon ni Solomon nga dunay mga panahon nga isa pa makakat-on kung dunay mga masakit nga masinatian. Mao na giingon nga usahay ang tao isa pa makamatngon o isa pa makakat-on muagi usag mga malisod nga or mapait nga mga masinatian. Dili na to natugutan. Nga isa pa ta magsugod muagi isa tag mapait nga masinatian. Hingpit na ang halad, wala na magkinahanglag halad ang atong ginabuhi. Wala na ni magkinahanglan og halad sa sala. Halad sa kapasayloan, wala na. Gihalad na ang dugo, ang kinabuhi ni Jesus. Hingpit na. So dumalahon na nato atong kinabuhi mga kaigsuonan. Nya sunod, dapat na tayo kadasig. Nya ikatulo, dapat andam ta kanunay sa pagpakita sa Dios. Para andam ta, dili nato tugutan ang pagbuhat og sala. I hope na amoy nasabtan. Kay ako nga nagwali, mga igsoon na bati nako ang presensya sa atong Ginoo. Ako nga nagsangyaw, nabati nako ang presensya sa atong Ginoo. Og ako nagtuo nga sa atong padaguban, gilig-on mo sa Ginoo. Gidasig mo sa Ginoo. Matag kog panahon sa tagad sa inyo nga mensahe, minaw sa tag-awit makalangit, langit ang hinungdan. Oras sa itong programa, alas 9:34. Abli ang ako ang cellphone, ang akong monitor, pagdawat sa inyohang mga mensahe o mga pangutana diri sa itong programa. Sa akong pagbago, Akong trabaho mga kaigsuonan, buot, imperno akong giampingan. ko, Tungod kay dili tao sa maningkamot ang nagtawag ug nagsalig niini, langit kundi ang atong Ginoo. ko, kay dito naghulat ang Ginoo, dito sa langit kalipay maangkon ko, ug walay luhang moaga sa mata ko, lunlun bulawan ang pagalatan ko, igsuon
Mayong gabi ni Irene Fernandez Villamor Lazarito, mayong gabi. Mr. DT Vilcis Alsola, mayong gabi ni Mr. Gingging o Mr. Gina Kamahalan. O si Rain Doniner, maayong gabi. Ang Dios magpanalangin. Sa mo ni ang last dire nga kuan nga nag-message. Pwede ra gyud nga magkasin mo og mga mensahe, mga pangutana diri sa atong programa og ako pong pagtagad sa pagbasa. Nalaygon ang Dios, magpanalangin ka natong tanan. Dito sa langit kalipay maangkon mo, buwan na iluha mo agas sa mata ko. Lulun-bulaw ang paglaktang mo, igsoon ko. Mahangyo ra ko no sa dili lang sa tawagan ang akong messenger kay ang akong gigamit nga monitor o ang gigamit nga sa atong live ang ato aragyapong cellphone. Si Gingging Simpron matod pa tama jud ka pastor, likaya na lang jud kung naa may naglibak o ka inggit iampo ko na lang sa Ginoo ug iluhod nako sa Ginoo ang tanan. Kay wa mo gyud tay makuha gyud matakdan po ka ana Sister Gingging kung naay mga tao nga nag-inggit, mga taong sinahan, matakdan ka ana. Muna nga ilayo ang imuhang kaugalingon ana, iduol kanunay ang imuhang kaugalingon sa presensya sa Dios. Ligunon ka. Alagad igsoon diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang kinabuhi sa tao dili na tumahibalan, nga muabot kayo ang katapusan. Mabasko ka man o aduna, mabata ka man o matigulang, wala kayo gipili ang kamatayon. Dili no kalimtan mga kaigsoona na mga mensahe diha sa kapitulo 10 sa Hebreo. Nato ang Ginoo, Hingpit na ang halad. kay aduna pa'y panahon Kinahanglan na puno ta kanunay sa kadasig. agata. Kinahanglan andam ta kanunay sa pakigatubang sa atong Ginoo. Pagkumpiyansa sa kamatayon, basin maapsan ka ug sa imong kaluwa. Si Philly Impes, mayong gabi Pastor Gideon, mayong gabi isa. Si Ray Cordencio Iyo Paspio, bisita sa Thanksgiving Pastor karong December City sa Magdunon, Himalalod sa ka Pastor Albert. Abri pa sa tanan Marag dili ko kaanha bro Ray sa kuan sa Magdunon, Himalalod, marag di ko kaanha. Si Evangeline Crispin, maayong gabi Pastor, nagsunod ra ko gihapon sa imong programa. Dalaygon ang Dios Sister Evangeline sa imuhang pag-uban sa atong programa. Ang Dios magpanalangin. I hope ang Dios magatagbo sa itanan nimong gikinahanglan. Sister Teresa Masangid Mandanao, hallelujah. libak diri, libak dito, walay pulos ang tanan. Sa tanang mga pulo nga libak daot dito daot diri, wa ginay pulos kung imo nang tagaan og panahon. Ayaw tagaig panahon. Pasagdahin ng mga tao nga nagbuhat inana, iyampo lang. Ang kaluwasan ug ayaw gayudo panghambog sa imong kagwapa ug kagwapo, kay kining atong lawas mahanaw lamang. Ug ayaw gayudo panghambog sa imong kaalam ug bahandi, kay kun kita mamatay walay pulos kining tanan. Dalayan ko ng Dios magpanalangin nga sa mga kaigsuonan nga nag-share sa atong programa. Si Royal Gara Pastor, request kog kanta ulan sa panalangin. Ikaw kanta Pastor, Mary Jane Sigara from Toledo. Ulan sa panalangin.
Mura og ako ra ni pa tukar diri nang oran sa panalangin. Nay kangit-ngit ug wala nay kamatayon, lunlun kalipay atong maangko, lunlun kalipay atong maangko. Ako katahon to nga gi-request kanina makapahulay atong Tagalog pagtaga diri sa atong panag-uban makapahulay. Ang kinabuhita dunay nag-atima dinhi sa kalibutan, kita gibantaya bisan sa kalisdanan, bisan sa katalagman, ikaw ug ako nakalaban. Ang kinabuhita dunay nag-atima dinhi sa kalibutan, kita gibantaya bisan sa kalisdanan, bisan sa katalagman, ikaw ug ako nakalaban. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay kang Hesus, ikaw ako makapahulay. Ayaw usiki, ayaw gyud sayangi ang nagsakripisyo nga ikaw mabago, ka ikaw gigiyahan o gitudloan aron makapuyo sa kalangitan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay kang Hesus, ikaw ako makapahulay. Busa padayon ta sa pag-alagad niya, diha sa pagsimba, magkahiyo sa kita, dili na to kalimtan, magtinabangay kitang tanan, buhat maayo kita gantihan.
walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay, kang Hesus ikaw ako makapahulay, kang Hesus ikaw ako makapahulay. Diha ra gyud ta kang Hesus mga kaigsunan makapahulay. Maayong gabi ni Sister Evelyn Iranta Rocan. Maayong gabi Pastor, maayong gabi kaninyong tanan. Si Mark Jose Montesilio Pastor na nagaingon dili daw requirements ang bautismo sa kaluwasan. So, kisama itong paminahon sila or ang Biblia. So, dili nato paminahon ang wala sa Biblia. Si Sister Teresa Masangid Bandanao, amen. Salamat sa minsay sa awit. Unsa na lang buhaton kung live live-in DNA Musimba. Maayong gabi ni Raymond Cadelario. Dong Ray, maayong gabi yung Daymaring. Doon na to'y request, no? Ulan sa panalangin. Unya ako mong kuno'y pagkantahon. Ambot og kabalo ba ko, ani? Ako na yung tanahon ko, no? Murag di mo ko kabalo, ani? Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Ilang taon ko na itong naaba ni karaoke. Kung saan ang tanahon ha kung naabay karaoke. Pero murag di kay ko kaswito ani. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ng tanan nga nahimo mo, Hesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdahi ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Hesus o daygon ka. Sa kinabuhi ko, simbahan ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ng tanan nga nahimo mo, Hesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdahi ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Hesus o daygon ka. Kay sama sa ulan, ginabuo ang mga mamon. Sama sa adlaw, musilag ka sa kinabuhi ko. Sama sa ulan, ginabuo ng panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Hesus. Sama sa ulan, ginabuo ang gugma mo. Sama sa adlaw, musila ka sa kinabuhi ko. Sama sa ulan, ginabuo mong panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Hesus. Salamat kayo sa nag-request. Mga ira kong pasensya, murag dili kayo nako makuha ang kanta. Sige, salamat kaayo Merlin Garganera. Okay. Kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga
sapatos mo sa cross. Igabalik ang pagdaay ko, diha lamang kanimo sa kinabuhi ko. Jesus, o daygon ka, kaysa sa ulan. Ginabubuang gugma mo, sama sa adlaw. Musidla ka sa kinabuhi ko, sama sa ulan. Ginabubong panalangin mo, waton ko ang tanan. Jesus, kay sama sa ulan. Ginabubuang gugma mo, sama sa adlaw. Musita ka sa kinabuhi ko, sama sa ulan. Ginabubong panalangin mo, dawaton ko ang tanan. Jesus. Gikan ni Sister Evelyn Serapin, matod pa ni Ryan Duniner. Imin nindot ka aman ka voice, Pastor. Salamat sa Ginoo, to God be the glory. Mayong gabi ni pag-usap ni Sister Gingging, matod pa, praise God. Awit makalangit, Pastor Gideon. Dalaygon ang Dios sa kinabuhi mo, Pastor. Salamat sa Ginoo, no? Sa iyang pagkamaayon sa matagusa. Si Rare Gara, salamat Pastor, walay dili mahimo kung para sa Ginoo. Amen. Medyo murag dili pa kay nako makuha ang ulan sa panalangin. Na may mga request, dili nako matagaan og pagtagad tungod kay oras alas 9:53. Gaulat pod akong mga anak. Nya klase pa nila ugma. Tota sa mga pag-ampo mga kaigsuonan sa dili pa ko manamilit magampo sa ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Salamat Ginoo sa imuhang pagpahinumdom ug pagtudlo paggiya kanamo. Ilabi na sa mga pulong nga amo ang nabasa diha sa Biblia, diha sa libro sa Hebreo kapitulo 10. Salamat Ginoo sa imong mga sakripisyo, sa imuhang mga pag-antos nga diin naghatag kanamo kahingpitan aron kami makasangpit kanimo, makasangpit sa amahan. Salamat o Dios nga imo kaming gilig-on ug imo kaming gitudloan kung unsaon magpabilin ang among kinabuhi diha sa kadasig sa pagpangalangan. And thank you so much Lord, bisan pa sa imuhang pagtudlo kanamo mahitungod sa pagpangandam sa amo unyang pag-atubang sa tanang panahon diha kanimo. I-bless Ginoo matag-usa, ilabi na sa pagpamahulay. Ikaw Dios magauban ka namong tanan, magaptagbo, magaprovide. Ikaw Dios magabalos, magaganti sa mga kaigsuonan nako nga matinud-anon sa mga buluhaton. I declare blessing sa tanang matinud-anon, sa tanan nga nagmalipayon kanunay sa pagpaabot sa mga panalangin alang sa mga buluhaton, sa pagsangyaw sa imong mga pulong, pagtudlo sa imong mga mensahe. Ikaw ang Dios magabalos sumala sa imong mga saad o mga mensahe nga magabalos ka nga subrag pinilupilog tinantag pinaawas. I declare in the name of Jesus. I-bless Ginoo ang tanan ako mga kaigsunan sa ilang pagpanarbaho, sa ilang pagnegosyo. Bisan pa sa ako magigsunan nga dunay mga balatian, ako silang gidala diha kanimo nga imo silang ayuhon ining taknaa. Ako magigsunan nga nagpre-request nga dunay sila'y pamilya nga nasa ospital. I declare healing in the name of Jesus. By the blood of Jesus Christ, in the name of Jesus, be healed in the name of Jesus. Right now, in Jesus' name, ang tanan nga mga kaigsuonan ako amahan makadawat gayod sa kumplitong kaayuhan, kumplitong panalangin, kumplitong kabaguhan o kumplitong kaluwasan. Bisan pa sa amo karon nga pagpamahulay, pagpangatulog, ikaw o Dios sa gihapon magauban. In Jesus' name, amen o amen. Kini yung igsuon Pastor Gideon magaingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Sunod na sa mga panag-uban, ato na usab nga hisgutan ang Hebreo kapitulo 11 diri sa atong panag-uban. God bless and good night. Pagday
nagaawit kanimo Amahan Jesus. Magahalad mga pagdahin, magaawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,